Duha ka fetus ang sagunson nga napalgan sa managlahing lugar sa Cagayan de Oro City. Busa nanawagan na ang kapulisan sa mga dunay impormasyon may kalabutan niini. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Nakaplagan sa usa ka security guard nga nag-duty sa usa ka private subdivision sa Upper Carmen, Cagayan de Oro City ang usa ka fetus sa kasagbutang bahin sa mong subdivision nitong Miyerkules sa gabi. Matod sa CDRRMO, gibana-bana ang 4 hangtod 5 ka bulan na ang mong fetus nga gituo ang gilabay. Duna matod pay sakyanan nga nagtambay sa maong lugar, una pa man nakita ang fetus. Gabaklay dire nga taga diha ang sidiris diha. Oh. Yang gisipa kay binagkon siya. Oh. Lagkot na taklob, paglagkot sa taklob. Yang gitanaw nga murag dito sa porma sulod. Oo. Kay ni nga po ko diha kagabarbarog ko, iya kong gitawag. Kinaugmaan, Huwebes sa Udto, laing fetus na sab ang nakita sa kasagbutan nga bahin sa Purok 11, Bagong Silang, Barangay Gusa, Cagayan de Oro City. Napalgan sa mga residente sa lugar ang usa ka pula nga eco bag nga giitsa sa lugar. Sa pagresponde, nasuta nga patay na fetus nga gituwang anaa sa 6 hangtod 7 ka bulan ang sulod sa eco bag. Katong maong pitos gilabog sa kadlawon bisa yang kaning physical kuan structure no. So dayon atong gi-turn over diha sa barangay health workers para mahimuan og proper burial. Nanawagan sila karon sa publiko nga adunay impormasyon sa insidente nga makig-alayon kanila. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao